Let's all stand. Paay mo ang Biblia. Abrihin dinha sa libro sa taga-Kolosas, Colossians chapter 2, verse 6 to 7. Colossians chapter 2, verse 6 to 7. Okay, Ana, basahon na ito pagdungan. Alright, Colossians 2, verse 6 to 7. Tanan, magbasa ta. And now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth that you were taught, and you will overflow with thankfulness. Ang Ginoong magapanalangin sa iyang pulong this morning, mag-ampo ta. Ginoo, daghan kaayong salamat, Lord, that you are here in our midst this morning. Your presence, Ginoo, ang pinaka-importante, Lord God, nga persona, Ginoo, ang kikauban namo karong buntaga. Salamat, Lord, as we are ready, Lord God, to hear and to receive from you this morning sa imong pulong, Ginoo. Lord, we do not allow any mga langyaw nga panghuna-huna. We do not entertain mga disturbo, Ginoo. We just want, Lord God, ang imong mensahe nga mag-aabot sa among kasing-kasing, magdala o gahom sa pag-usap, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord. Take your place, Lord God, in our midst this morning, Lord God. And Lord, begin, Lord God, to transform us more into your likeness. Salamat kaayo, Ginoo. We give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Makapanglingkod na mo. We are on our third Sunday sa ato ang Change Sunday. Welcome sa mga first-timer karon. As a review. Let's have a short kaayo nga review kay katulo naman nato nga Domingo karon. On first Sunday we have our change destination and change direction. Pag-usab sa destinasyon o pag-usab sa direction. Unsa maning tungod kay ang tao, ang kinabuhi sa tao after this life, dunay duha ka destinasyon di ay. Kini ang atong kinabuhi dinhi karon sa kalibutan. Mubo lang di ay ni, temporaryo ra di ay, naa itay, humati di ay sa kinabuhi diri sa kalibutan karon mo. Edad siguro si tita 80, 90. Talagsa ra kay maabot og 100. Ang uban napa sa 20, 30. Muundang na pagginhawa. But after that, doon na di ay padulngan ang tao. Tungod kay ang tao di ay ang tinuod nga pagkatao nato mao atong kalag nga nasa sulod. Eternal day na siya. Ug moadto day na siya sa eternal nga destinasyon. Now, depende. Tungod kay duha ka buok eternal destination ang tao. Kung ang imong kinabuhi diri sa kalibutan, wala na kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, wala ka imong kinabuhi na puno sa sala, wala nagsubay sa pulong sa Ginoo, ang imong eternal destination is eternal death. Punishment sa sala nga imong gibuhat dinhi sa kalibutan. Apan ingon ang John 3:16, sa dihang imong gidawat si Ginoong Jesus nga imong Ginoo ug manluluwa sa imong kinabuhi. Na-reconcile ka ngadto sa Ginoo. Napasaylo ang imong mga sala. Nakadawat ka, imong gidawat si Jesus as imong Lord and Savior sa imong kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo, nakabaton ka og eternal life. Ug ang imuhang destination, human diri kalibutan na, is eternal life kauban ni Ginoong Jesus dito sa langit. Walay tunga-tunga, duha ra ka buok ang padulngan sa tao mga igsoon. So in order nga
determinasyon nga eternal life kauban sa Ginoo, because we all guganahan na ana, walay gusto mo adto og impyerno, kinahanglan mo usab atong direksyon sa kinabuhi. Amen ba? No, samtang naa pa ta diri sa kalibutan, pag-usab sa direksyon, it means pag-usab sa atong hunahuna to have a true repentance, pag-usab sa ato ang mga gawi, instead of padulong ta sa mga sa kana bitang padulong sa kalaglagan, atong kinabuhi na puno sa bisyo, na puno sa kamao, na puno sa kanabitaw kagubot sa kinabuhi. Gusto na to atong direksyon. Let's turn to the direction, to the way of Jesus. Si Jesus, ingon sa John 14:6, that ingon siya nga, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa akong amahan, gawas kanako. So atong subayon ang dalan nga mao si Ginoong Jesus. And last Sunday, change heart. Kinsay diri last Sunday? Nindot ka atong gihisgutan ang atong kasing-kasing mo ang pinakatinuod nato nga pagkatawo. Daghan kay issue sa kasing-kasing, daghang mga kasakitan, daghang mga problema, daghang kagubot. Gabi, daghan kaayo ingon ang pulong sa Ginoo, guard your heart, for from it flows all the issues in life. Kumusta man imong kasing-kasing ron? Malingi ay imong tapat ina, kumusta imong kasing-kasing? Because last Sunday, naghisgot ang pulong sa Ginoo nga, kuhaon nako ang imuhang batuon nga kasing-kasing, pusong bato, o ilisan nako o kasing-kasing nga humok, maunod. Muna'y gusto sa Ginoo bag-uhon ang atong mga kasing-kasing. Kasing-kasing nga gikan sa Dios, nga mapasayloon. Kasing-kasing nga dali ra matandog sa pulong sa Ginoo. Muna siya ang magpurma manggod sa ato ang kinabuhi. Kung imong kasing-kasing mo ana usab, di gid ka mausab. Because makita man niya ang imuhang pagkaikaw sa imong kasing-kasing. So mo na siya. And today, anita sa change priority. Ina priority. Change priority. Ikatulong nga Domingo sa ato ang change series for the month of August. For this whole month, nag-isgot ang kausaban. Ganahan ba kang kausaban? Salamat sa ning amen. Because for some people, ili sila gusto kausaban. Dili sila gusto og bag-o nga mga butang. Dili sila gusto og unfamiliar things nga mag-abot sa ilang kinabuhi. Nga naman, because dili sila gusto, dunay kahadlok ba? Dunay kahadlok ang unsa naman pud ni, para sa kanang drama ganina balhin mo og another lahi nga relihiyon. Dili gusto sila nga ilahang kinabuhi mao lang gihapon. Naanad na sila sa kagubot, sa problema, naanad na sa kalisod. But you know what? Dili na maoy kabubuton sa atong kinabuhi. Sa Ginoo, dili na may kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Because naingon siya ni ani siya paghatag nato kinabuhi nga madagayaon. Muna'y gusto sa Ginoo. For some point siguro sa imong kinabuhi, sa una, naka-question siguro ka sama sa question sa drama ganina nga, muon na lang ba ni ang kanunay mahitabo sa mong kinabuhi? Kaapoy na kaayo. Wala na ba'y laing paagi, wala na ba'y laing tubag? Well, this morning and right here, right now, mo ni ang tubag. Si Ginoong Jesus ang tubag. Kausaban ang mga mahitabo sa atong kinabuhi. Amen ba? So change priority. Pag-usab sa may Bisaya sa prioridad. O ako aning subtitle, putting back order. Putting back order. Pagbalik sa hanay. Pagbalik or pagbutang sa hanay. For so long sa imong kinabuhi without Jesus,
So you have many priorities, and your priorities are on top of one another. O katong wala pa si Ginoong Jesus sa imong kinabuhi. Ang atong mga daghan kaayo mga priorities sa ato, ang mga butang sa atong kinabuhi nga kanang gubot ba? Sakol-sakol, why hanay? Oh, kinsa ba diri nga usa ka katawo gustoy kag hanay sa imong balay. Gusto gid kag hanay sa imong kwarto. No, kanang naalay maggubot gamay, ano dili ka mahimutang. Oh, ana nga mga personalities no. Napoy mga tao nga kanang ang ilang hanay gubot. Oh, ilang kwarto, ilang higdaanan, pagmata nila hangtod pagbalik nila tulog sa gabi mo lang gihapon. Okay na sila na, wala sila problema. Ang ilahang lamisa, ilahang work desk nila, kanang gubot ka na kanyang papel, pero okay na sila na. Mo na hanay para sa ilaha. Nakoy mo mga tao nga hanay jud kaayo kabalo gyud sa ibang butang ang mga gamit. No? Oh, lahi-lahi ta. But importante kaayo. Kana may sa mga butang na nasa itong balay, sa atong trabahoan, no? Pero personally, sa atong matao sa kakinabuhi, especially sa mga mama, sa mga papa, sa taay mga responsibilidad, importante kaayo ang paghanay sa ato ang priorities. Amen ba? No? Sa mga prioridad nato. Because sa dihang mag-abot ang mga problema, ang mga kalisod, no? Problems and troubles in life, which is what giusa dinhi nga di exempted. Oh, na ba exempted sa problema dinhi? Wa gyud no, Kristohanon o di Kristohanon, naagyud kanunay ang problema. Oh, when problems and troubles come, ang mga priorities, kung wala si Jesus, kung may hanay sa ato ang kinabuhi, sani ka na mag-rumble sila. No, easily get mixed up, and frustrations and confusions settle in sa imong kinabuhi. We need to put things back in order so that ang atong kinabuhi will be in peace, malinawon. And things will go smoothly as God wants it to be. We need to change our priority. Change priority. The rightful priority according to the Word of God. So, since we have new destination nga padulngan, bag-o nga destinasyon, which is ang langit kauban si Ginoong Jesus. And nag-usad na ta sa atong direksyon, that padulong ana nga destination, atong kasing-kasing, naayo na, nabag-o na, no? Putting things in our lives back to its proper order is just but accurate to do. No, mo'y sakto nga mahitabo, ug mo'y gusto nga buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi. And you will experience nga sa dihang usab ang atong priority. Makita nato, hinay-hinay, ma-unfold right before our eyes ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. O mahimo na nato makinabuhi. No? Mahimo natong mapuslan ang atong kinabuhi sumala sa katuyuan sa Ginoo. Tungod kay doon na may katuyuan ang Ginoo sa atong matao sa kinabuhi diri sa kalibutan. Ito ba ka, anak? Amen. Salamat sa Ginoo. Now, it's not enough that we receive Jesus as our Savior. No? Gidawat naman mo si Ginoong Jesus kay imong manluluwas. Salamat sa Ginoo. No, we repented of our sins. That's why we change our direction. No, we ask for forgiveness sa Ginoo, and then gidawat nato ang kapasayloan gikan sa Ginoo. Mo na siya gidawat nato si Jesus nga atong manluluwas. Tungod kay siya man ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Dili lang ta kutob dinha. Amen ba? No, don't stop there. Yes, nindot kaayo nga giluwas ta ni Ginoong Jesus gikan sa atong mga sala o sa silot sa sala. But the other side of the coin, sa pikas tampi, kinahanglan nga dawaton po nato, himuon po nato siya mag-Lord sa atong kinabuhi. Ginoo, Lord over our lives.
No? If you want to see obvious transformation in your life, you must make Jesus the Lord of your life. O sa may pasabot anang Lord? O sa may pasabot anang Ginoo? It means master, agalon. It means owner, tag-iya. It means someone who is having the power and the authority sa imong kinabuhi. Muna'y but pasabot sa Lord. No? Muna'y but pasabot sa Ginoo. Because maay kay man manawag sa Ginoo mo, musimba mo ampo Ginoo, Lord, ingana. Pero usa kay malimot what does it mean? Unsay meaning ana nga si Jesus Lord sa ato ang kinabuhi. Mo na siya ang ato ang hisgutan karon. So what does the lordship of Jesus Christ really mean sa ato ang kinabuhi? It means coming into complete surrender, not holding back anything. Kung pasabot, kumpletong pag-surrender. No? Unsa na pag-surrender? Pagbuhi, pag-let go, paghatag, nga walay gigunitan or walay gitaguan. Sa atong kinabuhi. Giving Him full control on all aspects of your life, knowing that He knows what's best for you. Ang pasabot nga mahimong Ginoo si Jesus sa imong akong kinabuhi, it means gihatagan nimo siya sa full control. Tibuok control, pagkontrolan. Kana bitang kisay mga driver og sakyanan dire. Kabaw mo drive, 4 wheels, taas ka mo. 1, 2, gamay ra. Or 2 wheels motor, kabaw mo drive, no? Ubay. Kana bitang mga driver kana mo drive, they are in full control of the sakyanan. Tama ba? No? Kung ikaw driver, ikaw nag-drive, ikaw ang full control anang sakyanan or motor nga imong gidrivean. Now, kung si Jesus, kung kanang sakyanan or kanang motor, it represents your life. Sa wala pa si Jesus, gihimo nimo nga Lord sa imong kinabuhi, ikaw pa ang driver ana. Bisag asa ka padulong, gusto mo adto, bisag unsa imong buhaton, imong ibangga, imong kaugalingon sa pader, imong ihulog ang motor sa kanal. Ikaw bahala, ikaw man ang driver. Pero sa dihang imong gihimo na si Jesus nga imong Lord, siya na ang mag-full control sa imong sakyanan, imong kinabuhi. Dili na ikaw ang mo-drive. Si Jesus na. Muhawa na ka sa driver's seat. Ayaw paghimog ka ng backseat driver. Nabi ito mga backseat driver nga, dili sila ang nasa sakyan sa driver's seat, pero sila ang nag-drive. Sabot mo, anak, nga na driver, pero ikaw ang nag-control. Liko, brake, no? Kanabi ito magtudlo, drive, no? Na mga backseat driver na, kuan kaayo, wala sila sa lingkuranan sa driver, pero sila ang nag-controller. Mga Kristohanon, usahay, anak ta. Si Jesus na atong gihimong Lord, siya na ang driver sa atong kinabuhi. Pero kita gihapon ang nag-controller. No? Kita himot ang backseat drivers. Ayaw ing anak. No, inaim tapad, ayaw ing anak. No? Sa dihang imo nagihimong Lord si Jesus sa imong kinabuhi. Hatagi siya sa full control. Tibuok nga pagkontrolar. Nga naman makasalig ka nga si Ginoong Jesus can drive your life into safety and abundance. Amen ba? No, tungod kay kasaligan siya, kasaligan ang Dios nga atong gialagaran. Tungod kay nahigugma siya nimo sa paghigugma nga walay kinutuban. Amen? So, muna mo pasabot nga gihimo natong Lord si Jesus sa atong kinabuhi. Another, it means
back order in our lives through our relationship with God. What does the Lordship of Jesus mean? It means putting back order, bringing back order sa atong kinabuhi. Pinaagi sa atong pagkipagrelasyon sa Ginoo. Pagbutang og hanay, pag-arrange sa imong akong kinabuhi. Another thing, it means acknowledging pag-ila that He is the owner and the master over our lives, because apart from Him, we can do nothing. Amen? Ang paghimo nga Dios, Ginoo ni Ginoo Jesus sa atong kinabuhi, but pasabot siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Dili na ikaw ang tag-iya. Kinahanglan masabtan na nato sa atong utok, sa atong kasing-kasing, nga dili na kita ang tag-iya. Dili na ikaw ang nagbuot sa imong kinabuhi. Kanabitang isa nang impliyo diri. Doon na tayo amo, no? Doon na tayo amo, boss, manager. Dili man ikaw ang magbuot sa negosyo or pagpatagan sa kumpanya, di ba? Kay empleyado raman ka. Doon na may tag-iya. Doon ay proprietor, doon ay CEO, no? Doon na pay higher ups. Dinha. Sila kanang mga lugara, kanang mga posisyon na tag-as na sila ang tag-iya, sila ang nagbuot. Dili pwede nga ang empleyado o trabahante mo'y magbuot. No, unsa na lang ka, no? Kung empleyado ra ka o trabahante, di ikaw nagbuot. Then ang tag-iya, mong ingon nga, sige, okay. Mo'y mo submit sa imo, baliktad, dili mao ang hanay. Tama ba? So, mo ni amot pasabot nga himuon natong Lord. Si Jesus, siya ang master, siya ang magbubuot sa atong kinabuhi. Amen? Nagtuo ta, no, we believe that He is the sovereign, supreme, supernatural God who created us and is the King over our lives. In Isaiah chapter 40, verse 28, sa unang nga parte, no, Isaiah 40, versikulo 28, nag-ingon din ha, the Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. In ana ka supreme, kalabaw ang Ginoo. In ana siya may tag-iya sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo, siya tag-iya sa imong akong kinabuhi. Amen? Amen ba? What does the Lordship of Jesus Christ mean sa ato ang kinabuhi? It means, simple kayo, He is the number one sa imong kinabuhi. Amen? Ina number one. So meaning pinakatap, pinakauna, kung doon na kay listahan, no? Kung doon na kay listahan, pamilya, trabaho, negosyo ba ka, pag-eskwela, sa imong mga prioridad, ang pinaka number one, isa man, si Jesus. Muna ibot pasabot, ana. It means that He is your number one. He is the number one in your life. Pinakauna nga prioridad. Now, change priority means making Jesus number one in the top priorities sa imong kinabuhi mo na siya. What does this require? Unsa may gikinahanglan ani? Now let's go. Sa mga nag-take notes, uptik ta. Sa mga wala nag-take notes, di ta magpiyong-piyong. Amen ba? Number one, what does this require? Number one, you must continue to follow Him. According to the verse nga itong gibasa kaganina sa Colossians chapter 2, verse 6 to 7, nag-ingon diha nga, now just as you accepted Christ Jesus as your Lord, number one, you must continue to follow Him. Magpadayon ka sa pagsunod kaniya. Padayon pagsunod ni Ginoong Jesus. Muna'y gikinahanglan nga mahimo natong Ginoo si Ginoong Jesus. No? You know what, igsoon? Sayon kaayo pagsugod. Sayon kaayo pagsugod ug mga butano. It's so easy to start on something. Many people are good only in the beginning, no? But cannot continue
hangtod sa katapusan. Ingana babod ka, may lang ka sa sinungdanan, pero sa katapusan, di nakakalampos, di nakakalahutay. No? Example, bitang nagsugod naman yun, anam-anam karon ang face-to-face nga pag-eskwela. Naman ang mga estudyante dire? No? Sugod naman yun ang nag-anam-anam na pagsugod ng face-to-face nga pag-eskwela. Kaya especially sa college, during first semester, daghan jud kay expected yun na siya nga daghang enrollees. Expected yun na siya daghang magpa-enroll. Pero pag abot sa second semester, magkamay yun ang enrollees. E nga naman, ay wa na ning lahutay ang estudyante. Ning undang. Wa na kalahutay. Daghang mga factors, siguro financial, or kagana, nawad ang kagana, no, ning drop out. Mga na, daghang nagsugod, nagpa-enroll, pero gamay rin ning graduate. Asya. Another example ka ng when you venture into business, negosyo, nindot kaayo ang idea sa negosyo. Nindot kaayo ang daghan kay kag-research, daghan kay inspired kay ka masugod sa negosyo, kanigod mahimo, magdato na dito ani, mamilyonaryo na dito ani. Oy, duha pa lang kabulan, ay, saradaan na nato ang negosyo kay, paano, may klaro, nadiskurahi ka, nawadaan, daghang mga factors nga, nakahimo ni mo nga wa ka ning lahutay o wa ka na milyonaryo. No? Another, sa mga ulitawong dalaga, no? Pursuing a girl, no? Sa kadalaga, ay may lang man siya sa sinugdanan te, wala naman siya ning padayon. No, may lang magpa-sweet pero ay wala naman. No. Wala niya nakuha ang dalaga. Wala niya nakuha ang iyahang yes kay ning undang. Kanang mga minyo karon, mga banaw og asawa, congratulations kay ning lampos gid ka, wa gid ka ning undang. Palakpakan nato ang mga magtiayon this morning. Successful ning wala lang ning sugod kundi ning padayon o ning lahos ka diha sa kaminyoon. Mo na siya. The same sa ato ang pag-commit sa itong kaugalingon diha sa Ginoo mga igsoon. Dili lang kay maayo ta sa sinugdanan. Dili lang kay kutob ta karon nga dunay change Sunday dahil sunod bulan wala na po di na pugka. Sa imuhang gisugdan karon ako kang gidasig padayon. Padayon. No, continue, padayon. If you want to reach the finish line, kung gusto ka maabot sa katapusan ng linya, no, the key is to continue, padayon. How to get from point A to point B is to continue. Lahutay, padayon, ayaw undang. No? For all of us here who started beautifully in the grace of God, sa grasya sa Ginoo, let us continue still in the grace of God. It is like joining with a marathon, no? Kanang dili man na siya imong yun, no? Pakusgay o dagan kanang marathon. Daghan kay magsugod, ang importante nga mula hutay yun ka, maabot yun ka sa finish line. Because only those who nga maabot sa finish line will get rewarded. Kana lang. Kung gusto ba ta nga makadawat sa to ang reward gikan sa Ginoo. Padayon. Ingnay mo tapad padayon igsuon. Salamat sa Ginoo. Acts chapter 2 verse 42. Mga Buhat kapitulo 2 versikulo 42 nag-ingon diha. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in the breaking of bread and in prayers. Nagisgot ni sa mga unang disipulo in the early church, sa unang nga iglesia, nagisugdan. No, after nga ning kayang si Jesus sa langit, and then the Holy Spirit was sent, and then there was dunay Pentecost, natawo ang unang nga iglesia. Ang pag-survive sa unang iglesia, the key is they continued.
ning padayos nila. Ning padayon sila dinha sa fellowship, sa pagdinasigay, in the breaking of bread, and prayer. This was how the early church survived. They continued. Ning padayon sa wasla ning undang. They didn't stop. They did not quit. Even daghang mga pagsulay. Don't you think wala sila pagsulay sa una? Daghan kaayo. Ay ilang pagsulay, life-threatening. Grabe ang ilang pagsulay. But they still continue. Nagpadayon sila. Nagpadayon sila. Mone, no? How do you think the gospel reached us in our generation karon? Naabot ang maayong balita hangtod karong mga idara sa henerasyon sa mga tao sa tibuok kalibutan. It is because nagpadayon sila. Ninglahutay sila. Kita pa ba? Kita pa ba? Magpadayon ta, amen? Salamat sa Ginoo. Padayon ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Matthew 16:24. Matthew 16:24. Then Jesus said to his disciples, "If any of you wants to be my follower, you must give up your own way, take up your cross, and follow me." Iyon ang Ginoo. Sunda ko. Padayon. Iyon diha nga, give up, surrender imong kaugalingon. Dada imong cross. Take up your cross and follow me. Atong pagsunod, di na sa Ginoo maigsoon. Because from point A to point B, diha sa somewhere in the middle, tunga-tunga, dili na hayahay. Naakay cross na gidala. Naay daghang mga pagsulay, naay mga problema nga makabot. But ang Yahweh, the key is padayon na. Amen? Continue. Amen? To make Jesus the Lord, the number one in our lives, this requires total surrender of our own will, of our own ways, and follow His will and ways continuously hangtod sa katapusan. Makaingon ka sa iyong Kristohanong kinabuhi nga, Lord, upadayon din ko hangtod sa katapusan. Kinahanglan imuha ng desisyonan. Ayaw pag ingon nga kanang kesera-sera. Unsa nang kesera-sera? What will be, will be. Imong Kristohanon kinabuhi, ikesera-sera nimo. No, make a decision. Hindi lang ka maayo sa sinugdanan, mong padayon gid ka, mulahos gid ka. Himuan na ng desisyon na igsuon. Ayaw undang, do not stop, do not quit. Continue in your walk with Jesus until the change is so obvious na sa imong kinabuhi. Until ang mga tao sa imong palibot makakita, makakatch sa change, sa transformation nga nahitabo sa imong kinabuhi o mag-glorify ka sa ngalan sa Ginoo. Until you see that the priorities in your life are in line with God's will. In line na imong kinamaput, mabutang mahanay na sumala sa kabubuton sa Ginoo. Continue in your devotional, in the reading of the Bible, in joining your cell group. Ayaw undang, no? Ayaw undang sa trainings, ayaw undang sa panimbahon, ayaw yung undang. Amen? Number 2. Number 2. Tulo lang ka points akong i-share this morning. So, number 2, you must be rooted down into Him. You must be rooted down. Mugamot. Ina, mugamot. Ingon sa Colossians, nga to ang king of verse kanina, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him. Mugamot. Kinamang Kristohanon, na igsoon sa Bible, gisgot nga, gihulagway ta, gisusama ta, sama sa mga sa kahoy. Sama sa kahoy. In order for a tree to grow and bear fruits, its roots must go down deep into the soil. Ang hulagwaya, napatay picture diha sa katong kahoy. Hulagwaya usa ka kahoy. Muna picture.
In order nga ang kahoy mutubo, no, mutubo siya, mudako siya, mahantod mamunga siya. Na kinahanglan ang iyang mga gamot, mulalong yun, mugamot yun sa ilalong sa yuta. Tama ba? Because ditha sa yuta na ang source sa nutrients sa nagikinahanglan sa kahoy. Kita, ikaw, ako, we need to grow down our roots deep into Christ Jesus because He is the source of our life. Amen? Kinahanglan gamot ang atong pagkakristohanon ninha ni Ginoong Jesus. Nga naman, kaya matamukuhag nutrients sa atong espirituhanong kinabuhi. Imagine na ikaw ang kahoy. Imuhang gamot, gamay lang kaayo, wala ning gamot pag-ayo din ha ni Ginoong Jesus. Do you think mutubo ka? Do you think mamunga ka? Do you think kung dunay bagyo, even hangin gamay, makabarog ka? Dali ra ka matumba. Dali ra ka mamatay, malaya mamatay. Nga naman, wala man kay ka nakakuha og nutrients gikan sa imuhang source. Amen? Imo bang giila nga ang Ginoo ang source sa imong kinabuhi? Then let your roots grow down, no? Deep down, palawmi pa ang imong gamot dinha ni Ginoong Jesus. Being rooted means becoming Christ's disciple. Being rooted, abot ana, mahimo kang disipulo ni Ginoong Jesus. As we follow Jesus, we must become His disciple. Ang matag usa, ginawag nga mahimong disipulo. Dili lang kay tigsimba, dili lang kay madomingo, nga mahimo tang disciple ni Ginoong Jesus. You know what? In the early church mga igsoon, even sa Bible, wala kaayo gi-mention ang pulong ng Kristohanon. Mas gi-mention ang pulong nga disipulo, tinun-an, sumusunod. No? Muna, ang unang iglesia, gitawag silang mga disciples. Unsa man ning disciple? Sa Bisaya, tinun-an. Tinun-an. Munibot pasabot, mahimo tang mga disciple, tinun-an ni Ginoong Jesus. Learning from our discipler, our mentor. No, nagkat-on, nagdawat sa unsay gitudlo and submitting to the all, no, submitting all of our lives dinha sa pulong sa Ginoo. Karon mga igsoon bitaw sa panahon nato karon in social media nga generation, halos na mga tao dunay account sa Facebook, dunay account sa Instagram, bakaha sa mga gani nag-follow og mga celebrities, no, mga artista nag-follow na mga ganahan ng mga vloggers, no, ningana na mga daghan kaayo mga sikat na din sa social media og ako pong ginalantaw, gina-follow po, no, daghan kay mga tao nga updated sa ilang mga kinabuhi kung sila nahitabo sa ilang ibang buhat, no, malingaw po ta, no, you can mahimo nga nahimong nag-follow ani nga mga artista, nag-follow ani nga mga vloggers. Yes, they entertain you, but they never disciple your life. Kani mga tawhana nga malingaw ta sa social media nga atong gina-follow, entertain ta, makatawa ta, malingaw ta usahay. Usahay po naputay makuha po gamay. Pero wala din sila nag-disciple na to. Mga igsoon, let us become not just Jesus follower, not just a fan of Jesus, but let us become His faithful disciples. Mahimo ta mga tinun-an ni Ginoong Jesus. A disciple who learns from His word and becomes like Him. Sa kadisipulo, sa katinun-an, nga nagtuon sa pulong sa Ginoo o naliwat ni Ginoong Jesus. Narama ka na? Nga maliwat ka ni Ginoong Jesus? Maliwat ka sa ihang kinaiya?
Ang kinaiya sa Ginoo puno sa gugma, puno sa pailog, kalipay, kalinaw. Hindot kaayo na, amen? Let us become a disciple. Let our roots grow down diha sa Ginoo. Mahimo tang disipulo, mahimo tang maliwat ni Ginoo Jesus. Psalms chapter 1 verse 3. Salmo 1:3 nag-ingon, that person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Paliko na ko. Kini nga klase sa disciple. Kini nga klase sa Kristohanon. Nag-ingon ang Salmo, sa kani kakahoy nga natanom daplin sa suba. It means kanunay nga tubigan. Kanunay dunay supplement. Dili malnourished, dili niwang. O nag-ingon din nga kanunay namunga. Namunga na ba ka igsoon? Namunga na ba ka sa kinaiya ni Ginoong Jesus? Namunga na ba kag kalag dinha sa Ginoo? Always make it your desire. Lord, humunga ako Ginoo. Tabangi ko Lord, mamunga ko. Dili ko gusto Ginoo nga baren. Kanabitang sa nang baren. Kanang wala na munga. Muna gusto sa Ginoo nga mamunga ta, ka ang Ginoo kanunay nangitag bunga ngani kanato. Ayo diha nga kanunay na munga o ang iyahang dahon dili malaya. And whatever they do prospers. Bisag unsa imong pagabuhaton, mahimo kang mauswagon. Amen. Dawata na igsoon, dawata na. When a tree is rooted deeply linha sa yuta, when a tree is rooted deeply, it won't wither and you will become fruitful and successful. Muna'y gusto sa Ginoo, mahimo ta mabungahon o mahimo ta malampuson. Amen ba? Gusto ba ka na? Salamat sa ning amen. Moro to'y makadawat. To make Jesus Lord, the number one in our lives. Muna'y kaduhan mo ni, this requires total submission to His Word. Kaya tibukan nga pag-submit sa pulong sa Ginoo. God's Word must be the final say sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo kinahanglan ang katapusang pulong sa imong kinabuhi. Number 3, last. Unsa may kinahanglan nga mahimong sa proseso sa mahimong Lord si Jesus atong kinabuhi. You must be built on Him. Number 3, you must be built on Him. Matukod ka diha kaniya. Another analogy nga gigamit sa Bible sa mga sumusunod ni Ginoong Jesus, that we are likened to a house or a building. Sa building, sa kabalay. In order for a building to withstand mga earthquakes, lately, daghan na bang mga linog, basta karong bulan na lang or last month, daghan na kang mga linog diri sa Pilipinas. In order nga, imong balay, dili-dali matumpag, nga sa dihang dunay linog or dunay bagyo, it must be built up on a strong and firm foundation. Tama ba? Kinahanglan ligon ang pundasyon. Kabalo ba ka maigsoon, the higher the building goes, the deeper its foundation. Kung sa pila ka story imong gusto matuhuron sa imong balay or sa imong kanang building, kinahanglan kung mas taas na siya, mas lalong ang pundasyon. Tanabita ko din sa gitukod sa Robinsons na atbang sa plaza. Gabi pila ka semana na pila na kabulan nga gasig. Wala ko kay makita nga building. Tama ba? Pero busy kay sila sa trabaho. Ano man? Ilahang gilay ang ligon nga pundasyon. Ilahang gitarong jud ang pundasyon. Sa dili kay makita nga taas nga ning barok din ha. Pero daghan kay sila gibuhat, busy kay sila because they make sure nga ang pundasyon ligon. Usa pa ka sa atong kinabuhi igsoon. Unsa pa ka sa Kristohanon kinabuhi.
No? Kinahanglan, we must be built on Him. Kinahanglan matukod ta din ha kaniya. Si Jesus nagsulti og usa ka parable diha sa Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Matthew 7 versikulo 24 to 27. Gamay na lang kay may gison. Ingon na po sa Ginoo. Anyone who listens to my teaching and follows it is wise. He is like a person who builds a house on a solid rock. Though the rain comes in torrents and the flood waters rise, and the winds beat against that house, it won't collapse because it is built on bedrock. No, ligon nga ba to? But anyone who hears my teaching and does not obey it is foolish. Buang-buang ang pagkatao. It's like a person who builds a house on the sand. Nagtukod og balay dinha sa balas. When the rains and floods come and the winds beat against that house, what do you think will happen to that house? It will collapse, no? It will collapse with a mighty crash. No, grabe, tumpag yun. Oh, muna gisulti sa pulong sa Ginoo. Oh, as we continue bitaw din sa Ginoo, maigsoon padayon tas diha sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, let us build our spiritual lives on the solid foundation. Nga mao si Ginoong Jesus. Unsaon man ni ingon ang sa NIV nga version na ingon na everyone who hears these words of mine and puts them into practice. Oh, how to build our lives in a solid foundation? Sa dihang dunay pagpanudlo sa pulong sa Ginoo, sa dihang magbasa ka sa Bible, ayaw lang kutob nga makabasa ka, ayaw lang kutob nga maminaw ka. Nindun kay amwali na panalanginan yun ko. Ayaw lang kutob ana. Put it into practice. At pasabot, obey the word of God. Sunda. No? Ang pulong mo na'y mahimong epektibo ang pulong sa Ginoo, ang gahom sa ang pulong sa Ginoo, ang gahom sa atong kinabuhi. Mahimo na siya epektibo sa dihang i-apply sa atong kinabuhi. Amen ba? No? So that's how it is to build a strong foundation sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon dugay na pila na ka tuig sa ikag simba, nakita nimo sa dihang dunay pagsulay mag-abot, dunay mga problema, huyang lang gihapon ka, dali ra gihapon ka muhila, dali ra gihapon ka mangluod. Maybe ang imuhang pundasyon sa imong kinabuhi, huyang. Imong balay dali ra mag-crash. Dali ra matumpag. Ngano man, wa man nimo gi-apply ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Oh? Amen ba mga igsoon? So apply din pag may time. Amen ba? Muna siyang paagi. Let's put the Word of God into practice sa atong kinabuhi. It means not just hearing, but also doing. Amen? Matthew 7:21. Last verse. Matthew 7:21 ang ingon diha. Not everyone who calls out to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Only those who actually do the will of my Father in heaven will enter. Dili di ay tanan nga nagtawag, Lord, Lord. Ba't katulang nagbuhat sa kababulon sa Ginoo? Mo ang makasulod sa gingharian sa Diyos. To make Jesus the Lord, the number one in our lives, this requires total obedience. Yan, tibukan nga obedient. No, ayaw lang pag may time. Ayaw lang pag ka nang dili ka busy. Ayaw lang pag ka nang makahigayon or makahinumdum. Gusto ni mahimong Ginoo ang Dios sa imong kinabuhi. Magmahimong Ginoo si Jesus sa imong kinabuhi. Obey. Obey. Total obedience. Kaya tibukan ng pagsunod sa pulong sa Ginoo. Amen? To close mga igsoon, change priority. Pag-change sa pag-usab sa prioridad, it means paghimong Ginoo ni Ginoong Jesus sa atong kinabuhi. Master, number one,
amo. Siya ang nagkontrolar. Siya ang driver sa iyong kinabuhi. Siya ang full control sa iyong kinabuhi. Di na ikaw. Usa diha mahimo bitang Lord si Jesus, makita nimo nga He will put things back in order sa iyong kinabuhi. You will see that when you put Jesus number one, the top priority sa iyong kinabuhi, true change will start to occur sa iyong kinabuhi. Because when He is on the top, He will put things back in order sa iyong kinabuhi. Imong pamilya, imong trabaho, imong pag-eskwela baka, yung mga anak, He will give you wisdom how to lead your life. Stop ruling your life, Exxon. Undangin na nga ikaw ang magbuot sa imong kinabuhi, ikaw ang magbuot sa imong panahon, ikaw magbuot sa imong schedule. Undangin na. Bakantihin na ang trono sa imong kasing-kasing. Ug tuguti nga si Jesus mo lingkod din ha sa trono sa imong kasing-kasing ug mo take control sa imong kinabuhi. He who rules the universe, He who created the universe can be trusted with your life because He loves you very much. Manindog tantanan mga Exxon. Kantang nagtindog ka din ha, mubo lang kayo, gamay lang kayo, o kang ihangyo sa pagpiyong sa imong mata. Just reflect sa imong nadunggan this morning. Tinuod na baka na si Jesus, Lord, sa akong kinabuhi. Especially when making decisions in life. Kinsa ba baka ang masunod? Akong kaugalingon? Or si Jesus? Sa akong adlaw, sa akong schedules, kinsa bakaha ang mauna? Ako ang daghang mga buhatonon? Or si Jesus bakaha? Igsoon, I believe na nag-istorya ang puno sa Ginoo sa imong kinabuhi this morning. Let's just come to the presence of God. And kung gusto ka mga ipasaylo sa Ginoo, pangaypasaylo, Lord, pasaylo ako. Ako paghihapon ang nag-drive sa akong kaagalingon, sa akong kinabuhi. Ako paghihapon ang natuman, nagbuot. Sa mga finances, sa ako ang mga gustong pangbuhaton, sa ako ang mga kaibog, sa ako ang kaugalingon. Pasaylo ako, Ginoo. Pag-isulti sa Ginoo this morning, so come on, ayaw paghilom diya sa mga kitindugan. Lord, pasaylo ako, Ginoo. Tabangi ko, Lord. Nga mahimo ka, nga dili lang nako Savior, at mahimo ka nako, Ginoo. Nga Lord, Ginoo, ikaw ang magkontrolar. Come on, let's lift up our hands in the presence of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sign of surrender. Lord, I surrender to you. I surrender to you, Lord. Kung i-surrender ako, ang kintibukan niya kanimo, Lord. I let go of everything, Lord God. Kung ako kang gisaligan aning tanan. Come on, saligi ang Ginoo, Exxon. Ayaw kahadlok, saligi ang Ginoo. Saligi ang Ginoo sa tanang area sa imong kinabuhi, sa tanang aspect sa imong kinabuhi. Saligi ang Ginoo. Kabalo ang Ginoo, daghan kang kahadlok. Kabalo ang Ginoo, daghan kang kabalaka. Saligi lang ang Dios, tungod kay kasaligan siya. Thank you, Lord. I pray, Lord God, for everyone, Lord God, na doon nag-surrender this morning. I pray, Lord, na ikaw, Ginoo, magatandog sa ilahang mga kasing-kasing, Lord God. And Lord, and just let your presence, Lord God, makapuno kanila, Lord. Makahatag kanila assurance, Lord God. Lord, that when you are in control, Lord God, everything will be all right, Ginoo. Wala ang ngayong kabalakan, Lord. Tungod nga ikaw nga nagkontrolar sa tibuok universo, kasaligan ka, Lord, sa ang mga kinabuhi. I pray, Ginoo, Lord, truly, Ginoo, magkakinabuhi kami na ikaw ang Ginoo, ang
Lord, ang among Lord sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo, this morning. Salamat, Ginoo. We praise you, God. Pasalamati ang Diyos, Exon. Hallelujah.